pa mong siya mag-propose ni mo. Nako'y feeling dahil nga mag-propose na siya nako ron. Imagine, sa mga niaging adlaw, cold bay kayo si nako. Unya, nag-taxi nga makikita siya nako ron sa among favorite place. Naka-feel ko dahil nga, akong i-surprise Ay, ron. wow ha. Wow, no. Feeler ra kaayo ka. Huy, ayaw pag-assume. Uy, kitingalig masakitan ra ka. Ikaw ba no? Negative kay ka, uy. Pero dili naman sa hinuon na bag-o para nako kanang reaksyon ni mo. Kaya nahibaw, magid ko nga, dili ka ganahan niya para nako. Time pa di ay. Dili di kaniya kwaon diri nga naman siya motor. Ato na lang ko namin magkita dito. Sige na, uy. Bye na. Okay, amping. Naama kay salty, di ba? Salty na. Sini. Kining Oh, nga naman ka. Sini. Sorry. Makigbuwag na ko nimo. Jim, ayaw ko't pagbinuang. 5 years na hinuon ta. Sini. Nawa na kong love nimo. Jim, Na ako'y nagusto ang lain. O dili ko gusto nga mapuna na akong sa kung ipadayon ta pa ni. Dili ko gusto mula kaswa. Jim, tingalig mapangitaan pa rin natong pagi. Please, ayaw nagbuhatan ako. Maluoy ka. Sini, makakita pa kag mas labaw pa na ako. Ayun na lang ka sayon para ni mo nga musulti na ko, ana. Tinanong kitaan lain. Jim, please. Please, di lang ta magbuwag. Kaya palagi ni. Uwa man ta mag-away, diba? Sini, kuan man gud. Mabdos na siya. Unsa? I'm sorry pero wala laing paagi. Doon na ako'y obligasyon niya. O siya na akong love karon. Please, kalimti na lang ko. Jim. Zenny, sorry ha. Pero duty mong kuron good. Kay ba baya ka nga graveyard shift na kuron. Sakit kayo kong dugantay. Nagkinanglan ko kistorya ron. Maayo siguro nga, mato kasi mong papaday, uy. Maayo dito kay safe ka. Day. Sige na. Ayaw pa ginahisi mong gabiin na ron, Dili ko musugot ka maglaroy-laroy ka bisan asa nga wa ko. Mas maayo nang naadto ka dito para safe ka. Uy, sini? Pwede ka inihisa ko. Dali. Sud. Sorry ako nga. Nakadisturbo ko ron. Gusto lang ko nga doon ako ikastorya ron kay... Sakit kayo kong dugan. Ang unta pa ako kay Rasi mong asawa. Ayaw ka bala ka. Ako rin bahala nga mapasabot sa kong asawa kung anong niya ka din karon. O nilang una tog kay kuyaw kong mapauli ka karon. Gabi na. Salamat pa. Ngano ni anak dinhi ang anak sa imong kabit? Di usa ka taon. Karon na lang. Sabta lang ko. Nag-away silang papagang yung asawa.
Recorded by X Thunder Gaming. Pa? Ato na lang ko. Salamat. Nak, kaulo pa mahaw. Wala ka malakaw. Bitaw, Zani. Kauno na. Ayaw na, tita. Tingaling nagawat na sa tunako akong amiga ron. Sige na lang, salamat. Amping, nak. Salamat, pa. Uy, Zenny, naunsa naman intahon ka, uy. Nagsige naman lang kag-inom. Awan ako ning at gipuy-an, oh. Napuno na nagris mga botilya nga makahubog. Mura naman taga maligya din uy. Day. Ano ka, no? Feeling na ko. Pinagtawag ako, Kimahal. Biyaan ko. Zenny, ni apa ko. Amiga ti ka. Og dili gyud ko mobiya nimo bisan pa man kun maminyo na kupuhon. Okay? Day. Day, kuyog karon ha. Asa man? Manglaag mi ni Marvin nga akong uyab. Mananaw mig sini. Kato gani ungo nga trending ron kay hadlok maguguno kaayo to. Tanaw ta. Kamo na lang, day, uy. Onya ikaw, maginoktok na sa kadinhi. Day, gawas-gawas sad uy. Hanggaw pag pres kong hangin, unsa ka baya uy? Pass lang ko, day. Dili. Sa musugot kag sa dili, kinahanglang muuban ka namo. Sorry, kuya. Sorry. Nadala ko sa salida. Okay ra, cute man sa ka. Uy, day. Okay na ka? Okay na, day. Naku, si Ilangin ako kung tapad. Maayo gani kiwi uyab. Mabubo ang tingali ko kung naapa. Kumawagid ka, uy. Anhinan ako maghuwat ni Mi og Marvin, uy. Nag-CR pa man sila. Hanggawa, uy. Nakasaap ni hinuon ko sa kong tapad ganina, da. Buang-buang sige ko makuyawan, uy. Hindi gina ako mapugnan. Kutob sa duol na ako. Makusian gid ako. Daan pa ko. Ikaw gid lagi? Ah. Ikaw tong nangusin ako ganina so, di ba? Ha? Sorry. Sorry gid kaayo. Okay ra. Atod, ako di si Jo Marie. Ikaw? Zenny. For the go na dayon. Ha? Okay ra ka, ha? Nga nung dili good town. Single man ka. Unya sa kong tanaw niya, murag buotan naman sa si Jo Marie ba? Day, Zenny. Unsaon mo pagkaila sa tao kung dili mo hatagan og chance. Di ba? Kini ha, nga nisugot na gikang makig-date na ako. Nisugot ko kay una, nakasako ni matong dito ta sa sinihan. Okay ra toy, watoy kaso. Ikaduha, well, gusto na sa tingali ko nga maila-ila tikag maayo. Zini, kung manguyab ko nimo, hatagan ko nimo chance. Sure, uy. Kapaspasad. Kung sa masaya dugayan gud. Feel man gud nako nga natoy buti pa sa butong nitabo nato sa sinihan. Ha? Nahitabo na to sa sinihan? I mean, katubang gikusi ko nimo kalit ba? Nya nakigila-ila ko nimo. Feel na ko no, ang panahon na nagpaduol nato sa usag-usa. Bitaw Zini, seryoso ko sa akong gipanulti nimo ron. May mong paspasa kayo ang panghitabo pero mo ni akong na-feel. Sa dihang unang higayon nga nagkita ta. Maong gusto gid kay kung makikita nimo balik. Jo Marie, kining akong isulti ni mo ron, seryoso sa ani. Actually, nag-enjoy ko nga kuyog ti karon. And pwede kang mag-expect na mausaban ni. Pero kutob lang una diha. Tungod kay ang tinuod, dili pa magud ko ready nga masud og relasyon. Basin po kung dili pa mapulaan nga magpaabot na ko, kung kanus ready na ko. Basin pa di ay. Zini. Sugtan na si Jo Marie day, uy. Ikaw sad no paigot sad kaayo ka. Tuig ka naman na siya nagsigig paabot ni mo in taon, uy.
Day, kalma lang, good. Sugdo na magid ako siya pohon, pero dili pa karon. Ako na nag-test iyang patience. Ala no, grabe sad ka uy. O pag ikaw makontento sa iyang mga napakita diha nimo? Hapit na. Mao gani nga kalma lang. Kay sugdo na nako siya pohon. Ay da, bahala ka uy. Makakita gani naglain, magmahay gud ka. Pila naman kaadlaw nga magparamdam si Jo Marie nako. Ay, base na busy tingali. Sige lang eh. Nagsabot man sad mi nga magkita mi nig Sabado. Hello? Salamat kay nito bagga. Nanawag ko kay dili na magud kay ka mo reply. Busy ka tingali no? Oo, Sin. Pasensya kayo ha, na-busy ko. Okay ra uy. Mangutan na lang unta ko kung madayon ba ta inig Sabado. Sin, kay doon ako isulti ni mo. Oh, okay, sige. Doon na sa ko isulti ni mo. Sorry kaya nga nalangay ko. Okay ra uy. Dali ba doon na kay isulti na ako? Mga una ta. Mag-order sa ako. Unsa imo ganahan kanon? Human naman kita kaon. Isulti na. Kuan Zin, kining Nga no? sorry ha, pero I think di na lang tingali ko mo dayon og person nimo. Ha? Na-realize na ko nga basin wa gyud ko'y chance nimo maong hangtod ron. Wa pagyapon ko nimo gisugot. Dawaton na lang tingali nako nga kutob ba gyud sigala ang imong tan-aw nako. Jo Marie. Actually, nana ko'y uyab karon. Maong nakikita ko nimo kay gusto nako nga personal na kong isulti nimo nga mohunong nako. Tingali na-realize lang nako nga akong worth ba. Ambot pasad aning uyab nako kung unsay nakita niya nako nga wa man ko niya paantusag dugay. Gisugot man dayon ko niya. Pero unta makita gyapon ko nimo as your friend bisan na nakoy uyab. Ug unta makakita ka og lalaki nga kanang gusto gyud nimo. Jo Marie. Kung wrong timing lang magyud or basin para ako lang yun nga way tao nga malahutay uban ako. Pero tungod sa mga paghitabo sa akong kinabuhi, nagkaton ko maglipay-lipay nga wa ng mga butanga. Nakakita ko kalipay uban sa akong friends, sa akong trabaho, and bisan pag nag-inusara. Gianog na og gisakitan ba ako sa nahitabo na Jo Marie, pero wa ko'y mahimo. Og dili sa ko gusto mamugos niya kay nakita man ako nga malipayon na siya. Pero nag-hope gihapon ko someday nga naagapon lalaki nga moabot sa akong kinabuhi nga tarungon ko, dawaton ko ug sabton ko. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN.